Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabiyon dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio y Kurati FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabiyon. O kumusta sa mga PBCM Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas sa Buntagon. Yan kung gusto magbarangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod, sa mga kaigsunan, mga higala nato, nga nagkapaminaw o nagasundong usab ka na via Facebook Live. At ang mga kaigsunan din sa United States of America, nila ni Sister TC Kuliat o ni Sister Lily Kuliat Peterson from Blackport, New York. Dinusab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Samuramos Graham or sa Rachel Barbosa Samuramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Dinusab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makitan Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegrano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lelita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Neki Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family ug atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos usab nagapatalingog uban sa iyang pamilya. Atong igsoon dinhi sa Taguluan Misamis Oriental Brother Jerry Kila uban sa imong pamilya. O ang atong mga kaigsunan sulod sa PBCM compound, kalaki man ito magikumusta. O gingon man atong isang ipanimbaya ang usa sa atong mga tigpaminaw nga nagasunod sa atong programa, ang presidente sa Farmers Association of Sitio Manda-Ngisiao, Aber Hassan Misamis Oriental, si Mr. Limuel Resimilia. Mayong pagpatalingog kanimo, sir, o nagsunod ka sa among programa. Ato sab nga gikumusta ang atong mga higala nga mga salesman. Di lang nako sa tagsaon pag-mention ang inyong mga pangalan kay buluwaron naman ang atong oras. I-mention ko lang si Brother Mario Basalo, ingon man Brother Albert Fabrada o si Brother GC Torres. Kaganina ginvite kita ni Brother Mario alang sa paghimo og pagampo sa blessing sa iyang balay nga gituko dinha dapit o dinhi dapit sa Lumbia, Cagayan de Rosita. Salamat sa pag-invite, Brad Mar. O tanan karon nga nagasunod o nagapaminaw kalakip nagamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagpadayon nihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban, ebanghelista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kagilaan ug mga igsunan, kini karon yung son Brother Robert Consad nga may usa nga maging uban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo, nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O garon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O ngini karong higayon mga kagalaan ug kaigsunan, ako kamong balik sa kauban nga ministro aron sa paghisgot sa tema. Hinihigayon na Brad Rini, Brad Deber, Brad Robert, dugang puday nato nga ipahinumdom alang sa mga kaigsunan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong panagtigom nga atong gihimo katulo sa usa ka tuig ang Marso 10, Agosto 19 o kang Disyembre 29. Iawag usab nato pagpadayon sa paghatag sa ato ang ikasabutan nga contribution para sa Palas Reconstruction. Okay, so karon sanglit kita may gitahasan ni Reverend ang ato ang pag-aiskutan karon Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert. Padayon gyapon ang atong paghatag tubag nini karon nga tali sa Kulukabildo tali kanato og dining pastor sa Banista nga mao si Mitchell Bundidio. Na karon do na po dayon tay gibilin nga question sa mga nanglabay natong programa dinhi. Ang among question diha nimo Pastor Bindilio nga gibilin among pangutana aron nga dili ka na mo maingnan na personal ka hatagig tubag kung kinsa ang second child sa Ecclesiastes 4:15. Atong i-plus sa screen ang gibilin nato nga pangutana ni Mitchell Bindilio. Bindilio, supaka ang 4:15 kinsa na og dili manday na Espiritu Santo ang second child.
Mao na ang atong gibilin nga pangutana, Brad Rini, Brad Robert, Brad Diver, may atong nilabay nga mga programa na to. Karon sa siyang programa, doon naman nagising mga cooler kay kinikod sa usog kayo manawagan sa cooler o texter. Dayon, doon ay cooler nimo, gipaluapan ang akong gibiling pangutana nga ipatubag ang 415. Atong paminawan nga dunay nangutana o nya ato pud ang paminawan ug unsa pud ang matang sa imong pagtubag niya. Kami lang lapod din nga gibilin nga patubag ko na rin mo kinsa nang sikansen. Okay. Mao to siya ang gipaluap sa imong cooler bindilyo nga tagahinubaan di cross. So, gipaluapan nga ipatubag ang ilang gibilin daw nga pangutana matud pa niya sa iyang kang Pastor Bindilyo ipatubag ang kinsa ng Ecclesiastes 4:15. Atong paminawon ang imong tubag do Bindilyo. Akin sa child. Anas ko bakit holy child? Atong nabati sa pagpangutana sa imong texter or caller tagahinubaan. Ipatubag kung kinsang chicken child. Ang tubag nimo do, kinsa ng chicken child. Naa sa Dumaguete, holy child. Binyo ang atubag. Do, Bindilyo. Tarong kag utok do sa pagtubag. Nga nakita, nikatawa ka. Oy mo pong cooler, nikatawa po, nagpareho mo, nagkinataw-anay mo. Ato ng susihon rondo Bindilyo kung naabagis Dumaguete ng gitawag og chicken child. Nakaron, unsa dayon ang dugang nimong tubag do Bindilyo mahitungod sa among gibilin nga pangutana nga gipaluap sa imong cooler nga taga hinubaan. Atong paminawan ang imong dugang tubag. Pataka! Ano klarong pataka? Ilarang ko na! Dili na kinahanglan tubagon kaya dili imaw ng ilang paggamit-gamit ng bersikulo. Atong nabati nga gapataka kuno ta Brad Diver, Brad Rini, Brad Robert sa iyang pagtubag sa 415 nga gipaluap sa iyang cooler kay matud pa nimo do Bindilyo dili na kinahanglan tubagon kay nangasayop ni sa among paggamit sa maong bersikulo. Ayaw pag tinulubagbag og tubag. Balikan tagani ang mong pag-ingon sa pangutana kinsa ng chicken child. Asa daw kuno ang chicken child na himutang atong balikan. Akin sa child. Anas ko bakit holy child? Katawa rin ka. Angay pa nang ikatawa nga unta to gawas nga ni paluap ang imong cooler nga pareho nimong sabadista. Ang mga naminaw nga nagsunod magatimbang-timbang yun. Og nagapaabot sila nga imong pruibahan nimo nga nasayop gid sa paggamit sa maong bersikulo. Gitubag to ang si Kansal pero tulibagbag na tubag. May naman gud ni siya Brad Rain, Brad Robert, Brad Diver sa tubag nga tulibagbag. Wala ba mo hanay ba unsa man tawag ana? Karon ato nang nabati ang iyang mga tulibagbag nga tubag nga gakapa-kapa og nag-ingon kang nagpataka ni gamit ikaw kami wala gid mi magpataka gamit ana kay nakasuwat sa Biblia Ecclesiastes 4:15 si Kansal ang imong tubag mo ipataka kapa-kapa broadcast pataka karon niingon siya, dili kuno husto, wala kuno mamao paggamit nato ang atong gigamit nga teksto. Katumbas nga kung dili mao, mura lugar binuang ang atong paggamit-gamit sa teksto. Sa Biblia ba? I-disregard ba nato? Dili ba nato hatagag tubag pod? Kung dunay mga pagpamahayag nga dili mao or binuang. Sa balaang kasulatan Brother Ronnie, ipatubagin na siya. Dini sa Proverbio Kapitulo 26 versikulo 5, tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Tingali unya siya mahimong manggilamon siyang kaugalingong panghuna-una. Do Bindilyo, wag ka katuman may laki mangga ka. Kung tugutan man ang imuhang giistorya nga dili mao ang among paggamit-gamit sa ato pa sa mga binuang ang among paggamit-gamit. Gi-question man ka, gipangutana man ka namo, gipaluapan pagid sa imong kaubang sabadista nga tagahinubaan. Nganong wa man nimo tubaga nga ang Biblia ipatubag man gyapon. Tarong kag utok do. Ibalos na namo kay kusog ra ba ka na maningin dire namo kung matake ka. Karon sa Biblia Brad Robert sa unsang paagi ba ang tao nga matawag na tugbuang? Okay ba, bro? Nabasa sa Biblia. Bro. Nga akong pagabasahon sa Proverbio Kapitulo 19 versikulo 1. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon kining may tatak na Seventh-day Adventist Church na Biblia. Atong ipabor sa ila. Okay, yun. Maayo pa ang usa ka kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahimpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. Unsa di ay ang makapahimong buang sa tao Brad Robert sumala sa imong gibasa?
tungod kay nagsukwahay ang iyang mga ngabil. Karon Bendilio, i-prove nga nagsukwahay mi sa among mga ngabil sa paggamit namo sa teksto nga ipatubag namo o gipaluap sa imong kuler. Ayaw pag tinilibagbag do. Karon, kini bang second child nga giingon niya holy child nabas dumagiti. Atong ipabor sa ilang libro bradon Okay? kining Atong i-plus sa screen ang ilang libro. SDA Holy Bible ato pagkabasahon din sa Ecclesiastes 4:15. Sa English nga version. Oo, sa English nga version nagaingon. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Naabay, dumagiti, brother, sa imong gibasa sa Ecclesiastes 4:15. Wala giti mabasa bradon. Sa ato pa, nagpataka-taka ni Ines Bendilio o buhat og istorya, nagsukwahay siyang mga ngabel kay matud pa niya ang second child nas dumagiti holy child. Karon, ug basahon nato sa Cebuano nga pagpamahayag, ingon na niini ang atong mabasa, brother. Oo. Palihog pagbasa. Palito babasa. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Sa ato pa katong second child di ay pagibasa sa English, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Gingon nagbatan-on nga ikaduha. O ikaduhang bata, usa kini katag na mga mahal nga tigpaminaw para sa pagpakatao sa second child nga mo'y gigamit namo sa katumanan ni Espiritu Santo. Ato man ang masahiran karon. Karon, normal mo ginang mo counter ka, pero ang imong pag-counter wa man ka dimao. Kaya mo may gihapak sa format nga para sa atong Ginoong Jesucristo. Kining tagna kang Kristo o ang tagna sa Espiritu Santo, plastado na ni sa Biblia. Doon na format. O galing ang format, nagigamit mong termino Bendilio, format ni Kristo, ayaw i-apply sa format sa Espiritu Santo. Kay plastado na ang tagna sa Biblia sa pagpakatao ni Kristo o sa Espiritu Santo. Atong paminawan ug unsang pag-counter nimo nga gusto nimo nga mauni among ipakita kay na ay format nga gihatag ang Biblia pero ang katawanan nimo format nga iya sa atong Ginoong Jesucristo. Atong paminawan. Di lang yun nila i-apel. Kay og i-apel mabulusot man gud nga di yun mo pasar. Nga namang dili i-apel ang inahan, niya manggod ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay si Kansel mo ganis Tomas Eugenio, dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay, so ato basahon. Isaiah 7:14 nagaingon, busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki o pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Okay. Ania karon ang usa ka ulay, usa ka ulay. Usa ka ulay manamkon. Tanawa ikson. So, wala pa gani si Kristo gitagna nga magpakatao, giuna daan og pagtagna ang iyang pagpaila ang iyang inahan. Usa ka ulay manamkon. Dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay, atong nabati, doon na di siya kagustuhan nga format nga sundon po sa second child. Do, Bendilio, okay na kung ikaw Diyos, utrohon nimo ang nakapahayag na sa Biblia nga sa pagtagna sa Espiritu Santo, lahi man ang format niya o kang Kristo kay kang Kristo ang format yapil man ang inahan. Additional identity para dili lisod ilon nga si Kristo din ang naa sa tagna sa Biblia. Pero dili ra man basyanan ko mo gibutang ang inahan. Tuhan na tanan, amutuon na ang tanan kay si Kristo sa iyang panahon na namang ginabutang ang tagna, ang format nga matud mo, pero ang tanang tao nito uban ni Kristo, di ba wa? Ha? Musa ang format na gigamit mo City 14, ibasa man to niya nila Brad Rini o Brad Robert nga dunay ulay manamkon ug mag-anak ug usa ka anak nga lalaki pagkatawag ng nga lagi Emmanuel o may supak nga si Kristo na format na Bendilio sa kang Kristo dili sa Espiritu Santo. Busa ayaw pag-ingon nga tungod kay si Tomas iyon si Kansel. Oy, uyo na ka nga si Master Espiritu Santo? Uyo na ka do? Di ba dili?
Basta ayaw gamita nga si Tomas Eugenio man kang second child, dapat ang format ang hinapod ka mo sango, kaya ang format wa man giapil ang inahan. Nakanang second child wa na inahan. Beto baga daw. Child wa man na inahan. Basta kung ang format sa pagtagna kang Kristo apil ang inahan, ayaw i-apil sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo nga magpakatao, wa di plaster sa Biblia sa plano sa Dios nga apilon ang inahan. So ayaw na, di na magsilbi ng imong format ni Kristo nga imong i-apply sa sikansal diha sa Espiritu Santo. Karon nga nung dili pwedeng dawaton ang imong suggestion o kagustuhan nga format ni Kristo kinahanglan i-apply sa Espiritu Santo. Anong dili pwede? Bakakon ka. Ikaw pag nag-ingon nga honest ka sa imong pagkabakakon? Mismo imong kagulingon? Ay may idamay-damay. Atong paminahon gani nga bakakon ka. Sa dili pwedeng atong dawaton ng imong suggestion o kagustuhan nga ang format ni Kristo sa pagkatao i-apply sa Espiritu Santo kay bakakon ka o gani matud pa nimo honest ka sa imong pagkabakakon. Atong paminawan. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Oh, daga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Daga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Oh. Honest di ay kado sa imong pagkabakako na nga naman nagsuggest kang format sa atong Ginoong Kristo imong i-apply sa dapit sa Espiritu Santo nga wala man diha na napahayag sa plano sa Dios nga ingon niya na ang paagi sa pagtagna sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo. Problema ka gyud sa 4:15. May pag imong tagang pagtagad nagsunod man ka karon. Paminaw na namo imong programa. Karon sa dapit sa Espiritu Santo, Ecclesiastes maulay na plaster sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga gingog second child. Dawa, asa kitaon ang imong gustong format nga imong gusto. Balikan ta gani. Ang pagpabati siyang tingog, Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini nga, maulang format nga iyang gusto nga i-apply sa second child nga mga Espiritu Santo. Atong balikan. Okay? Lang yun nila i-apel. Kay og i-apel, mabulasok man gud nga di yun mo pasar. Nga namang dili i-apel ang inahan. Ni amang gud ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay second child mo ganis Tomas Eugenio, dapat kini nga format sundon. Okay. Dapat kini nga format sundon. Bisag diha lang. Tungod kay si Kristo man sa City 14 anak mag-usa ka ulay nga babae, dapat kuno sa second child sundon ang maong format. Unya bindilyo ang 55:8 hanggang 14:24 sa Isaias. Dili man nimo pwedeng malabuan ang una-una sa Dios. Kung sa gitinguha sa Dios, mao may mahitabo, mao may matuman. Munang ibalik na mo ang question diha nimo. Supaka og pamatud-i nga nasayop mi sa paggamit sa Ecclesiastes 4:15 nga kana katumanan sa Espiritu Santo. Dili man katumanan ni Espiritu Santo na. Kinsa na? Usbon ako, kinsa na? Okay, karon. Pag-ingon si kansal sa Ecclesiastes 4:15, dili makakwenta og first or second og walay first. Lisod po Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini, muditso ng tagsikan og walay first. Nasa Biblia, atong ipasabot og atong gihanay nga ang mulugar nga first child, mga itong Ginoong Kristo, nga gitagna usab sa Biblia. Ay ang tagna, Brad Deber sa Biblia, may tungod sa atong Ginoong Kristo. Atong i-plus sa screen ang teksto aron makita sa mga nagtanaw sa YouTube o sa Facebook o basahon po ni Brad Deber, hain ang tagna sa atong Ginoong Kristo. Okay, Brad, doon din sa Isaiah chapter 9 verse 6 atong ipapabot doon nining lang libro gyapon SDA Holy Bible English version. English version. Nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Okay, so naigingon nina, for unto us a child is born. Nga kung atong basahon sa Cebuano, Brad Rini, plaster ta sa screen, o basahon ta sa Cebuano nga ipaborta gyapon sa ilang Biblia nga 70 Adventist Holy Bible, ang Isaiah chapter 9 verse 6 giyon sana sa pagbayag kung atong basahon sa Cebuano version. Giingon na kanan din ni Brother Ronnie, kay alang kanato ang usa ka bata na tao,
alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong siyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makakagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Tanan nga mga scholar sa Biblia or mga pastor man, mga ministro or mga naikatungdanan, evangelist, way supak nga kining tagna natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtagna walay Hesukristo nga mabasa. Sama ng Ecclesiastes 4:15 nga si kansad wala ignag Espiritu Santo na nga sa pagtudlo sa katumanan mao si Master Tomas D. Eugenio kay tagna man o dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Pero unsay counter ni Mitchell Bindilyo, unsay counter ni mo Do Bindilyo, kining pag-ingon namo nga kini si Kristo mao ang first child, ningon ka nga naaba diay gingon dina nga first child si Kristo. Imong gi-question. Asa daw nga gipahayag sa Biblia nga si Kristo gingon og first child. Atong paminawan, atong iplastar ang tingog, ang voice clipping ni Bindilyo nga matud pa niya naningil siya. Asa ko na mabasa nga si Kristo first child. Okay? Nga do igsoon nga mangita tagtag na kay si Kristo nga ilang gi-official naman namot ko. Ang gibasa igsoon, the Message Bible, katong sa sinugdan ba maong pulong, the first the word first. Wa man yung first child. The word first. Wa man yung first child. Okay. My God. Okay, padayon. Sige daw. Mayo ang ugi padayon to matud pa niya. May gyud kuno ta mo pato-pato. Brad Rin, Brad Deber, Brad Robert, may kuno pato-pato. Unsa koy pato-pato? Pato gyud. Ni question ka. Wa may gingon kuno nga first child. Gigamit daw namo ang Bibliang The Message. Unya yang gi-question nga wala man kuno diha gingon nga first child. Atong i-plastar sa screen ang Bibliang The Message o basahon na to Brad Deber. Sa John chapter 1 verse 1, 14. 14. Okay, nagaingon. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word. The Word was God. Okay, sa 14. 14. The Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes. The one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. Okay, so matod pa ni Bindilyo, wa man kuno gingog first child. Sa gibasa mo Brad Deber, gingon niya sa pagpahayag, The Word was first. the Word was first. Karon ang pangutana. Kini bang word nga gingog first? Giansiran ba ni nga mao ni ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa pagpahayag sa Biblia? Ang tubag oo. Giansiran nga kining word nga mao ang first mao ning atong Ginoong Hesukristo ug ang Biblia nga atong pabasahon. Pabor man ako ang Biblia basahon ko. Okay. Sa Bibliang The Living Bible ato lang gyapong i-plus sa screen ang Bibliang The Living Bible. Gingon sa first o sa John chapter 1 verse 1. Gingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and He Himself God. Sa itong pagkatong word nga gingog first, mao din nga itong Ginoong Hesukristo. Na kung ni question ka Bindilyo nga what may first din na kanadeng word nga first nga mao si Kristo. Sa ito pa, ang word nga mao si Christ, mao itong gingog first or una. Ang pulong nga si Kristo maong una o first. Karon pinagpakatao man ni mao man dito sa Isaiah 9:6, for unto us a child is born. Og ang pagpuriba nga kanang John chapter 1 verse 1 konektado dito sa Isaiah 9:6 nga gingog child, nga gingog word nga mao si Kristo nga gingog first. Basahon ko ang Biblia ang gingog Amplified Bible sa John chapter 1 verse 1. In the beginning, before all time, the square bracket and before all time, was the Word Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Naada yung di square bracket ang Isaiah chapter 9 verse 6. Na may mong Amplified Bindilyo, basagan ni. Di ba connection? Ang John chapter 1 dito sa Isaiah 9:6, for unto us a child is born. O nga,
Sa Amplified Bible or sa The Message Bible, gingon nag word was first. Ang word kay nagpakataon na nahimo man ng child. The child nga first. Kinsa man ang child nga first? Si Kristo man. Wa di ay. Nangingon kag wa man gingon nga si Kristo first child. Klaro Di na na kayo. mutbot na pod ka. Di ba? Klaro nga imong pagpamutbot na pod. Na-prove na mo nga si Kristo gingon na siya word or child na first o first child. Kung di man makakwintag sikan, kay wala may first na si Kristo maong first. Karon pagtagna ni Kristo, doon na ba'y tukma nga panahon nga gisaad sa Dios ni Bradrini, nga matuman nga mataw, katong word ka first, nga mo ng child, nga mga atong Ginoong Kristo. Doon nagitok mga panahon, Brother Ronald, dinhi sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4, apan sa pagabot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala siyang anak na natao ug babae na tao ilalom sa kasuguan. Busa may tukma pod nga panahon, gikan sa pagtagna sa mga propeta nga mataw si Kristo sa usa ka babae, na tao ilalom sa kasuguan. Motong first child. Karon sa pagpiyo, kay na may second child nga mutindog ug mupuli. Unsa na to pagbiyo? Nakanang second child og yun sa mga ministro sa pagbiyo. Nakanang second child maong Espiritu Santo. Didto sa pagpamulong sa first child nga mao atong Ginoong Jesucristo. Sa Biblia, Brad Robert, doon na may prueba nga atong Ginoong Jesucristo namulong nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Aduna gid Brad Ron, nga akong pagbasahon ng prueba sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto 26, pero ang Biblia nga atong pagbasahon ang pulong sa Dios na Biblia. Ingon niya niyang nakapayag. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako ngadto pa sa atong Ginoong Jesucristo. Gino. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig na mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman. Puli kanako. Bisag diha lang ang pagbasa matod sa atong Ginoong Jesucristo. Robert, kining Espiritu Santo, Puli kanako. ang tagna sa Ecclesiastes 4:15, I considered all the living which walk under the sun with the second child. Danilo, mino ka? Second child that shall stand up in his stead, ikaduhang bata nga mitindog puli. Kinsa ang nagbayad na may kapuli? Ang first child nga mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa kapuli niya? Espiritu Santo. Nasayop ni? Kinsa ibot-boto na to? Sa mga listener nga naminaw. Problema mo na problema nimo. Tubaga kung nasayop ni nga dili day na Espiritu Santo ang Ecclesiastes 4:15 nga si kansal nga among gitudlong katumanan si Master. Question, kinsa na? Ayaw pag tinilubagbag nga moingon kag kinsa na ang si kansal? Das dumagiti holy child. Pupos lang ang mga oras, daghan bang tagtubagunon. Pero ang saan man, limitado man ang among oras. Inaot niya sa mga naminaw, nga nakakuha mo pagtrunar kung makatimbang-timbang mo, kinsa nagsulti sa tinuod nga kamaturan. Manamilit na kami pa ninyo. Sa ngalan sa mga magtutudlo, Divine Master Tomas D, Eugenio, o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang iyong iksyon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga Evangelista o Ministro. Og kiniusap si Brother Robert Tutsad. Kiniusap si Brother Debs Rizaba. Kinausab si Brother Rene Tlebeco nga mayon daghan salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.